Mga bata, ang pambansang awit ng Pilipinas. Walang pag-ibig, malas na silanganan, palab na puso, sa rindig mo'y buhay. Upang hinirang, buyan hanggang pag-ibig, sa mandulubig, di ka pasisiin, sa lahat at lubog, sa sibuyan, sa langit mo'y mukha, malinagang tula at awit sa panay minamahal. Ang ismag ng matawat mo'y tagumpay na nagtinilig, ang bituin at parang yakay at kamay ni magdidilig. Lumalang araw hanggang pagsimula, buyan langit sa piso. Ang ligaya lang ko ay mag-aakit, mamamatay lang dahil Maayong buntag! Lainaw sab nga semana diin kita mag-katon. Kumusta ang inyong ikatulong nga semana? Maayo! Karon, ana-ana kita sa ikaapat ka semana sa atong pagkaton. Sa dili pa ko magpadayon, mag-ampo sa ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. With all my heart, I will follow after you with all my soul. I will praise you, O Lord, with all my strength that you have given me. I'll not be led astray with all my heart. I will walk in your way with all my heart. I will walk in your way. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Bisan pa man sa atong sitwasyon karon, diin kita nagaatubang sa pandemya, kita magapadayon sa gihapon sa pagkaton. Andam na ba ka mong maminaw? Maayo. Unsa ta karong adlaw? Sakto. Lunes, Oktubre 26, 2020. Pito ka adlaw ang usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Pito ka adlaw sa usa ka semana. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Adunay 12 ka buwan ang usa ka tuig. Unsang atong panahon karon, unsang atong panahon karon, unsang atong panahon karon. Karong adlaw nag uwan na usab. Sa gihapon kung mag-uwan, dili mo gawas kung dili magdala og pandong aron dili mabasa. Karon ato nang nahuman og ila ang adlaw, ang petsa, ang buwan, ang tuig ug ang panahon. Aduna ako'y ipakita nga mga hulagway. Andam na? Maayo. Mao kini nga mga hulagway. Unsay kabahin ang inyong mga nakita nga hulagway? Sakto. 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 Aduna na kamoy mga nagkalain-lain nga mga butang nga kaya na ninyong pagabuhaton isip usa ka 5 anyos nga mga bata. Sama sa pagpanghipo sa higdaanan, pagtabang sa mama o sa papa nga mag-andam sa mga plato, kutsara sa dili pa mangaon,
o sama sa pagpanilhig. Sama sa paghungit sa kaugalingon, paghugas sa kamot o pagtoothbrush. Ug aduna usab nga mga butang nga kaya ninyong pagabuhaton sulod sa eskwelahan sama sa pagsuwat, pagbibuho, pagsayaw o pagkanta. Mao kadto ang mga nagkalain-lain nga mga butang nga kaya na ninyong pagabuhaton sulod sa panimalay o sulod sa tulonghaan. Sa inyo unyang unang buluhaton, inyong linginan ang mga hulagway nga sa inyong tanaw kaya ni ninyong pagabuhaton. Andam na, maayo. Karon kay nahuman na ang unang buluhaton, oras na sa pagpangaon sa snacks. Dili na to hikalimtan nga sa dili pa mukaon, magampo o maghugas sa kamot dayon mukaon. Karon kay nahuman na sa pagpangaon sa snacks, oras na sa pagpaminaw sa istorya. Sa inyo unyang istorya, si Teacher Alma sa gihapon nagsukit anaa sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga expanded envelope. Dili na to kalimtan nga ang libro adunay tulo ka bahin, ang atubangan, ang likod ug ang pahina. Ako sa kami ko libro, kanunay nga andam ang istorya kaninyo. Ampingan ninyo ako, o gamon ninyo ako. Ako usa ka amigo libro. Ayaw ninyo pagatumbi, ayaw lingkuri, ayaw pagkagisia ang mga panin. Ako sa kamigo libro, kanunay nga andam ang istorya kaninyo. Ampingan ninyo ako, o gamon ninyo ako. Ako usa ka amigo libro. Sa inyo unyang ikaduha nga buluhaton, inyong pagaguntingon ang mga hulagway nga naa makita sa ubos o ipapilit kini sa iyang saktong kulor sama sa pula o puwa, dalag, lunhaw o kahel. Nahuman na ang inyong ikaduhang buluhaton? Maayo. Kung sa inyong gibati sa dihang nagtrabaho kamo sa inyong mga buluhaton, nalipay. Maayo. Karon kay nahuman na ang tanan natong mga buluhaton. Sa gihapon, inyong isulod ang inyong mga gamit sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga plastic bag. 1, 2, 3, unahan tayo. 4, 5, 6, kalat ay ligpitin. 7, 8, 9, kalat ay pulutin. Pagdating ng 10, lahat ay nakaupo. Tanan na ba nga mga gamit anaa sa inyong tagsa-tagsa ka mga box? Maayo. Karon kay nahuman na ang tanan natong mga bulaton para karong adlaw. Magampo na ta. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love and trust me here, ever this day, be at my side to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Lain na usab nga adlaw ang nahuman. Maghinaot ako nga aduna kamoy nakatunan sa pagtanaw niining instructional video. Kini si Teacher Alma nga magaingon, daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye!